Puti kamay sa inyong tanan diha no ubani sa kuninyo ni atong mga laag karong tungod kay na ako ipakita sa inyo kung unsa jud kanindot ang atong gilaag karong adlaw. Ug gawas atong aging semana nga atong gilaag di sa Alibuag ug Duca Bay sa Medina Misamis Oriental naa pa jud di ay nga mas nindot pa jud kaayo kung gusto ka magpahangin-hangin sa imong gibati kung unsa imong gipangbati nimo karon kung nasakitan ba ka sa imong gugma kung unsa pay mga problema sa uban nga gipandala kay matag usa sa atoa nagabit-bit og problema pero ay lang pagpalabi ang problema ayo jud padaog i-enjoy lang ang imong kaugalingon at timana imong kaugalingon kay kung ngano man kung magpadaog ka ng problema napildi gayud ka kay ngano man istoryalan ta mo sa tinuod dili nato kontra ang problema is kauban nato sa tong kinabuhi kay kung walay problema walay mo improve walay mo abot sa atong blessings ug di ta makapaningkamot sa atong kagulingon kung walay problema kung puros lang hayahay ang atong gipangaagian ug sakto na atong sige pang real talk mo din akong paglibot sa Roy Deres Medina kauban nato akong giblog dito sa dapit sa Alibuag katong mabugnaw nga tubig ug grabe ka tin-aw ug unahan ra jud dapit sa Alibuag mo ni siyang pangalan nga Bibay o di ba ug aron sa kasayuran sa tanan grabe kanindot ning Bibay diri kung makasulod ka dayon masugat nimo ang grabe kabugnaw nga hangin nga gikan sa baybay mo nang ingani kanindot ang kinaiyahan sa matag lugar nga atong malaag ako day si Joff Andy Vlogs palihog na lang kog follow o pag-share sa atong video kung nagustuhan man nimo para daghan pa kang masaksihan o madiskobrehan sama ani nga mga laag.